Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Sa Dios ang himaya nining kahaponon sa atong paghimo na usab nining atong tulumanon ang pulong sa Dios. Nining hapon kita mapasalamaton sa atong Dios sa langit, ang atong amahan nga mao naghatag kanato ni ining bag-o nga kahigayunan nga kita makapadayon sa pagpaminaw sa iyang pulong. Usa ka importante nga bahin sa atong semana nga kita makadungog kaniya og atong matun-an ang iyang mga pagtulunan. Ug ato nga ginaampuan nga ang tanan natong paghisgutan dinhi dili lamang mga butang huna-huna sa tao kundi tanan gayud gikan sa pulong sa Ginoo. Ug ato nga pagatan-awon ang iya nga pulong karon aron kita panalanginan o kita matagaan sa mga panalangin daghan nga mga butang nga ato nga madawat gikan kaniya espirituhanon material aron kita mapadayon sa pagtuo pagsunod kaniya. Karon nga hapon, usa ka importante nga butang ang ato na usab nga pagatukion o kini mao ang bahin kang Pablo. Nga kani adto sa wala pa siya pagahinganli og Pablo, usa ka Saul, si Saulo nga maoy naggukod, panglutos sa mga Kristohanon unya sa dihang siya nakakaplag sa kamatuoran pinaagi sa iyang pag-usab tungod sa iyang pagtuo diha kang Ginoong Hesukristo, siya karon usa naka magwawali ngadto sa mga katawhan sa pagtuo pagsalig diha kang Ginoong Hesukristo. Karon nga hapon sa atong tulumanon ang pulong sa Dios, kita magtuki bahin sa usa ka importante nga bahin sa kinabuhi ni Pablo. Ug ato nga pagbasahon kini gikan sa mga buhat Kapitulo 9, 1 ngadto sa 31, usa ka taas-taas nga bahin pero dako ang ato nga makuha nga mga pagtulon-an dinhi. Timani ang ato nga titulo karon sa ato nga paghimo ni ini nga pagpahinumdom bahin sa kang Pablo mao ang iyang kaniadto pagpanglutos og karon nahimo siya nga magwawali, nagwali bahin sa kang Ginoong Hesukristo. Naglutos na himong magwawali. Ato nga basahon kining Kapitulo 9 sa mga buhat o dinhigi sulat sa pulong ang bahin sa pagkaluwas sa conversion ni Apostle Paul o Saul kang Saulo.
Mga buhat 9, ono nga to sa 31 akong pagabasahon, og si Saulo nga nagalitok pa og mga pagpanghulga og pagpamatay batok sa mga tinun-an sa Ginoo, miadto ngadto sa labaw nga pari og mihangyo og mga sulat gikan kaniya alang sa Damasco ngadto sa mga sinaguga nga kun siya makakaplag ni bisan kinsa ni ini nga dalan, mga lalaki man sila o mga babae, siya unta makadala kanila nga ginapos ngadto sa Jerusalem. Og samtang siya mipanaw, siya miabot dool sa Damasco, sa kalit dihay misidlak palibot kaniya nga kahaya gikan sa langit. Og siya nahulog sa yuta og nakadungog og usa ka tingog nga nagaingon ngadto kaniya, Saulo, Saulo, nganong nagalutos ka kanako? Og siya miingon, kinsa ka man Ginoo? Og ang Ginoo miingon, ako mao si Jesus, kang kinsa ikaw nagalutos. Malisod kini alang kanimo ang pagpatid batok sa mga tugsok. Og siya nga nagakurog og nahingang nga miingon, Ginoo, unsa ang buot nimong ipabuhat kanako? Og ang Ginoo miingon ngadto kaniya, bangon og adto ngadto sa syudad og kini igasulti kanimo unsa ang imong kinahanglan nga buhaton. Og ang mga tawo nga nagpanaw uban kaniya na nagtindog nga wala nakatingog, nga nakadungog ug usa ka tingog apan walay nakitang tao. Og si Saulo mibangon gikan sa yuta og sa diha nga ang iyang mga mata nabuka, siya wala nakakita og tao. Apan sila miagak kaniya og midala kaniya ngadto sa Damasco. Og siya sa tulo ka adlaw walay paran-aw og wala makakamukaon nimo inom. Og dihay usa ka tinun-an didto sa Damasco nga ginganlan og Ananias. Og ngadto kaniya miingon ang Ginoo diha sa usa ka panan-awon, Ananias. Og siya miingon, tan-awa aniya ako Ginoo. Og ang Ginoo miingon ngadto kaniya, tindog og lakaw ngadto sa usa ka dalan nga gitawag og matulid. Og pangutana dito sa balay ni Judas alang sa usa nga gitawag og Saulo nga taga Tarso, kay tan-awa siya nagaampo. Og nakakita diha sa usa ka panan-awon og usa ka tawo nga ginganlan og Ananias nga nagasulod og nagabutang sa iyang kamot nganha kaniya aron siya makadawat sa iyang panan-aw. Unya si Ananias mitubag, Ginoo, ako nakadungog pinaagi sa daghan may tungod ni ining tawhana. Unsa kadaghan sa dawtan nga iyang nabuhat ngadto sa imong balaan sa Jerusalem. Og dinhi siya dunay otoridad gikan sa pangulong mga pari sa paggapos sa tanan nga nagtawag sa imong ngalan. Apan ang Ginoo miingon ngadto kaniya, lakaw sa imong dalan, kay siya usa ka piniling sudlanan nga kanako sa pagdala sa akong ngalan sa tubangan sa mga Hentil og mga hari og sa mga anak sa Israel. Kaya ako mo pakita kaniya unsa kadako sa mga butang nga iyang kinahanglanon antuson tungod sa og alang sa akong ngalan. Og si Ananias miadto sa iyang dalan og misulod ngadto sa balay og sa nagabutang sa iyang mga kamot ngadto kaniya miingon, Igsoong Saulo, ang Ginoo bisan si Jesus nga mipakita nga na kanimo diha sa dalan samtang ikaw nagsingabot, nakapadala kanako aron ikaw makadawat sa imong panan-aw og mapuno sa balaang espiritu. Og diha natagak gikan sa iyang mga mata nga ingon sa mga himbis. Og diha siya nakadawat sa panan-aw og mitindog og gibaptismuhan. Og sa diha nga siya nakakaon na, siya nalig-on. Unya si Saulo uban sa mga tinun-an pipila ka adlaw didto sa Damasco. Og diha iyang giwali si Kristo diha sa mga sinaguga nga siya mao ang anak sa Dios. Apan ang tanan nga nakadungog kaniya natingala umiingon, dili ba kini siya ang milaglag kanila nga mitawag ni ining ngalan diha sa Jerusalem? Umiani dinhi alang sa maong katuyuan aron siya makadala kanila para ginapos ngadto sa punuang mga pari. Apan si Saulo labaw pang milig-on o milibog sa mga Hudyo nga mipuyo sa Damasco nga nagapamatuod nga kini gayod mao ang Kristo.
Og human nga nakalabay ang daghang mga adlaw ang mga Hudiyo nagkasabot sa pagpatay kaniya. Apan ang ilang pag-atang naibaluan ni Saulo og sila mibantay sa mga ganghaan adlaw ug gabi sa pagpatay kaniya. Ug unya ang mga tinun-an mikuha kaniya sa kagabhion og mitunton kaniya sa parel diha sa usa ka basket, og sa diha nga si Saulo miabot sa Jerusalem, siya misulay sa iyang kaugalingon sa pagpakighiusa ngadto sa mga tinun-an, apan silang tanan nahadlok kaniya ug wala mituo nga siya usa ka tinun-an. Apan si Barnabas mikuha kaniya ug midala kaniya ngadto sa mga apostoles ug mipahayag ngadto kanila giunsa niya pagkakita sa Ginoo diha sa dalan, og nga siya nakigsulti ngadto kaniya og giunsa niya pagwali nga maisugon sa Damasco diha sa ngalan ni Jesus. Og siya uban kanila sa pagsulod sa paggawas sa Jerusalem, og siya misulti nga maisugon diha sa ngalan ni Jesus, og nakiglalis batok sa mga Kristiyanhon apan sila na ninguha sa pagpatay kaniya. Nga sa diha nga ang kaigsuonan na hibalo, sila midala kaniya palugsong ngadto sa Cesarea og mipadala kaniya ngadto sa Tarso. Unya ang kaiglesiyahan lukop sa mga tibuok Judea o Galilea o Samaria nakapahulay og nalig-on og nagalakaw diha sa kahadlok sa Ginoo og sa paglipay sa balang espiritu na padaghan. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang balaan nga pulong, magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, nagapasalamat kami ni nga kapunon nga imong gihatag kanamo, din kami makapamalandong sa imong nga pulong. Naghangyo kami sa imong paglimpyo, sa imong paghugas sa among magsingkasing ug una-una, ug andama kami Ginoo sa pagdawat sa imong nga pulong nga sa among nga pagkadungog niini, mahimo kini nga kabahin sa among nga kinabuhi ug mahimo nga amo nga pagadalhon aron Ginoo madala pa ang maayo nga balita ngadto sa kadaghanang mga katawhan, ug nagampo kami nga ikaw magalihok sa ilang singkasing ngadto sa ilang kaluwasan. Amo nga giampo ug gisalig kanimo kining tanan uban ng pagpasalamat pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Og ato nga pagtan-awon karon ang kinabuhi ni Pablo, ang kaniadto Saulo. Sa ka-interesting kaayo nga bahin sa Biblia, diin usa ka tawo nga nagdumot na suko na ang iyang pagpaningkamot nga pampirisohon katong mga migawas sa ilang relihiyon sa pagkahudiyo. Unya sa dihang iyang natagbuan si Ginoong Hesukristo, siya nabalhin o siya na karon ang nagdala sa kadaghan nga mga katawhan pagduol diha kang Kristo. Usa ka dako nga kalainan, usa ka dako nga kausaban. Ug ang ato nga makit-an dinhi nga hinungdan mao nga siya nakakaplag o nakatagbo gayod sa buhi nga Kristo, the resurrected Christ. Ingana ka-importante ang resurrection. Ingana ka maayo ang resulta sa pagabanaw ni Ginoong Hesukristo. Usa ka Saulo na himo nga Pablo. Og ato usab na mahibaw-an sa ato nga kaugalingon nga kinabuhi. Dihay mga panahon nga kita anaa pa sa kangitngit, anaa pa sa mga lugar nga dili iya sa Dios, o sa dihang kita iyang ginatawag, iya kitang gitagaan o bag-o nga ngalan nga magapagalagad kaniya, ngalan nga magasunod kaniya. O kini maong ato nga pribilehiyo, dako kay nga pribilehiyo sa pagsunod sa ato nga Dios. O mao kanang atong makit-an dinhi sa kinabuhi ni Pablo. Usa ka dako nga kausaban, usa ka dako nga pagbalhin sa iyang mga lugar o bisan pa sa iyang mga naandan nga gibuhat, apan usa ka pagsunod kang Kristo nga magbungahon gayud og tinuod matagaan kita og mga pahalipay sa Dios, reward sa ato nga pagsunod o pagtuman sa iyang kabubuton. Sa dili pa kita mo padayon, ato una nga paminawon kining usa ka lawiton, trusting Jesus. Trusting Jesus. Simply trusting every day, trusting through
Jesus, that is all. Trusting as the moments fly, trusting as the days go by, trusting Him whatever befall, trusting Jesus, that is all. Trusting Him while life shall last, trusting Him till earth be past, till within the just bow all. Trusting Jesus, that is all. Trusting as the moments fly, trusting as the days go by, trusting Him whatever befall, trusting Jesus, that is all. Ang pulong sa Dios magapadayon kita og ato nga pagkatan-awon karon unsa man katong ato nga nabasa kaganina. Ato nga giklaro dinhi ang atong naibaluan nga si Saulo kaniadto sa diha pa siya sa iyang pagtuo sa Judaismo, siya adunay tinguha nga pagdakpon pagakuhaon ang mga nagatuo diha kang Kristo ibalik ngadto sa Jerusalem. Ato nga bahibaw-an nga before ani usa ka chapter sa wala pa kini nga Acts chapter 9 anaa ang pagpanglutos sa mga Kristohanon. Ug kana tungod kay sila gitan-aw na karon nga usa ka kulto, usa ka mga grupo nga nagalain sa o nagasipak gikan sa Judaismo. O usa sa pinakaisog nga mo'y nagsunod sa mga katawhan nga mibalin sa ilang pagtuo, mipadayon sa pagtuo diha kang Kristo mao si Saulo. O sa dihang siya miadto sa Damasco, nagadala sa mga papilis nga nagapakita nga siya gisugo sa labaw nga pari. Ana atong makit-an dinhi nga siya natagbuan o gitagbo ni Ginoong Hesukristo. Sa pagtagbo ni Ginoong Hesukristo kaniya anaa iya kini nga gitagaan og usa ka masidlak nga kahayag sama sa kalit lamang gikan sa langit, og sa dihang siya nahulog siya ginasultian ni Ginoong Hesukristo, Saulo, Saulo, nganong nagalutos ka kanako? Kanindot paminawon kini nga pulong sa atong Dios nga kinsa ang mohilabot kanato, kinsa ang nagalutos kanato, kinsa ang magabiyay kanato, siya usab mismo nga atong Dios gihimuan sa ingon. Ug mao kini ang atong mapamalandungan dinhi, usa ka dako nga pabor para sa mga Kristohanon. Pa nato makita una ang ato nga topic ubahin man kang Pablo nga siya usa ka tawo nga kanhi ay suko kay sa mga Kristohanon. Ug ang iya nga kasuko dili lamang kasuko nga nagabagot-bot siya o nagapanaway siya, iya gayud mismo nga ginagukod, ginalutos kini sila aron madala balik ngadto sa Jerusalem og iyang pagaprisohon. Dili siya gusto nga mas daghan pang makadungog sa balita nini nga mga Kristohanon. Dili siya musugot nga naa pay daghan nga mga tawo nga mosunod kanila. Dili siya gusto nga si Kristo mapakita, masangyaw nga usa ka Dios mismo. Ug mao ang iyang hinungdan nga siya nagapanglutos ug nagadakop og mga Hudiyo. Apan atong makita usab dinhi nga ang Ginoo dili makamao mohatag diha sa mga gusto sa tao, dili magahatag sa unsay ganahan sa tao, dili magahatag og pabor sa mga dili iyaha sa Dios. Siya magabadlong og kung ikaw tinuod man niya nga ginapili o ikaw mahimong anak niya, ikaw gayud pagabadlongon, ikaw gayud makadungog og istorya, ikaw gayud makadungog sa unsang katuyuan sa Dios diha sa imong kinabuhi. Ug mao kanang atong makit-an dinhi kining usa ka Saulo nagaadto sa Damasco ug gimitagbo kaniya og diha nakit-an niya, nadunggan niya kini nga tingog diha kang Ginoong Hesukristo nga nagaingon nga nganong nagalutos ka kanako. Nganong ako ang imong ginalutos? Ug si Pablo nga tatingala siguro na nganong kinsa man kini nga tawo nga mokalit lang diha og atnas ako matubangan mingon ko nga mingon siya nga ako nagalutos kaniya nga wala pa man gani ko makakita niini.
Ang akong ginalutos katong mga tao nga nagasunod kaniya. Ang akong ginalutos katong mga tao nga nagatuo kaniya. Apan kini nga tao, kini nga persona, wala pa na akong matagboy ngano man nga musugot ko, mutuo ko kaniya. Apan atong makita dinhi nga si Pablo andam kayong paubos sa iyang kaugalingon ug nibaw-an niya nga siya dili gani ikakumpara, dili angayan nga muduol gani ni ini nga paghatag sa usa ka pabor sa Dios ngadto kang Saulo. Og atong makit-an dinhi nga siya mismo ginatagaan sa Ginoo og direksyon unsaon niya nga makadawat sa iya nga pagkakita, sa iya nga pagtan-aw tungod kay sa dihang siya ginasultian sa Dios nga mahimong kabahin sa buluhaton sa Ginoo, siya nabutaan. O kana nagarepresentar sa iyang pagkatao nga wala gid siya makakita kung unsa di ay gyud ang insakto. Nanginahanglan siya sa Dios nga mogiya kaniya. Nanginahanglan siya usa ka Dios nga motudlo kaniya. Sa dihang diha pa siya sa iyang pagka isog nga Parisiyo o sa ka Hudiyo nga nagagukod kanila, atong makit-an dinhi nga sila nagasalig sa ilang kaugalingon nga kusog. Apan atong matanaw karon dinhi nga ang Ginoo nagapakita usab nga unsa man ang ilang pagbuhaton, wala sila'y mahimo batok sa mga Kristohanon. Dili sila makabuntog, dili sila makapahunong, dili sila makapawala. Kay the more nga ilang nga pagagukdon kini nga mga Kristohanon, the more nga musdaghan pagid sila og mao kana ang gikalipay sa Dios kay out ani nga mga kabataan na kay balo siya nga adunay mga katawhan, adunay mga hamtong nga iyang pagatuwagon nga mao'y magalagad diha kaniya. Og ato nga tan-awon dinhi nga siya gitagaan og direksyon. O kini nga direksyon mao ang pag-adto, pagkigtagbo ni Ananias. Si Ananias usab nga nakadungog sa pulong sa Dios, siya usab mi-respond. Nagatindog gyud dayon siya og volunteer nga ako magakuha dito. Og iyang siya ato makit-an dinhi nga siya gitagaan sa Ginoo ni ana nga tahas og siya mituod gayud. Although sa permero pa nakulbaan siya, nagareklamo siya unsaon man ni Lord. Kini nga tawo mo nagapersecute sa among mga Christians. Unya ako na hinumuduol kaniya. Apan si Ananias, sa diyang nakasabot siya sa katuyuan sa Ginoo, siya misunod. Og ato nga makit-an nga siya andam kanunay kaayo nga mutabang og kang Pablo, kang Saulo pa kaniadto og nagahatag kaniya og usa ka alibyo, usa ka pagkaayo. O of course kana sakit na nga sa iya ni Pablo nga iyang imagine nga usa lang siya ka buta nga gitagaan karon og pagkakita, apan ana ang iyang kalipay tungod na kay nakahibalo siya nga kini pamaagi sa Ginoo, kini adunay plano ang Ginoo, kini iyang gihimo sa Ginoo. So ato nga makit-an dinhi karon kini nga mao nga pabor sa Ginoo ngadto kang Pablo. Ug ato sa makit-an dinhi nga si Pablo sa dihang misabit na siya o si Saulo sa dihang misabit na siya kang Ginoong Jesucristo, kaniya ay usa siya ka Parisiyo. Parisiyo nga nagahimo sa mga balaod, nagahimo sa daghan nga mga rituales, naghimo sa daghang mga pamalaod sa mga Israel o mga Israelites o mga Jews. Ug mauna nga siya usa ka strikto nga Parisiyo. Ato na makit-an dinhi sa Philippians 3:4-6. Ato nang basahon kining mga bahin sa ato nga Biblia kay kining atong tulumanon ang pulong sa Dios magahatag kanato ni ini nga mga informasyon kamatuoran bahin diha kang Ginoong Hesukristo. Philippians o dinhi sa Philippians atong makit-an dinhi sa 3:4-6 ang passage nga naga-describe gyud kinsa siya. Mingon dinhi ang pulong sa Dios. Bisan nga ako mahimo usab nga magbaton o pagsalig diha sa unod kun adunay laing tao nga nagahuna-huna nga siya adunay gibatunan nga niini siya makasalig diha sa unod, ako labaw pa, ingon si Pablo. Mas labaw pa ko kung ibase sa tao ang ato nga mga requirements.
gituli sa ikawalo ka adlaw, gikan sa kaliwat sa Israel, gikan sa tribo ni Benjamin, usa ka Hebrewhanon sa Kahudiyo. Gikan sa mga Hebrewhanon, labot sa balaod, usa ka Fariseo. May tungod sa kasibot, nagalutos sa iglesia, labot sa pagkamatarong nga anaa sa balaod, dili masaway. So siya nagasunod sa unsa ang naa sa balaod, ug siya nagalutos sa mga nagagawas sa mao nga relihiyon. Ato makita na ang iyang dedikasyon, ang iya gyud nga gusto nga pagahimuon para sa Ginoo. Apan nakita ni Ginoong Jesucristo nga kining iyang zeal, iyang kabugaton, iyang kadasigon sa pagpangalagad, dili mao ang insakto. Kung siya mangalagad ni ana nga klasip sa pagkadasig, siya magahimo sa unsaang insakto, sa unsaang matarong, unsaang tinuod. Ug mao kana nga siya gitagaan ni Ginoong Jesucristo sa kapanahunan nga siya makadungog sa pulong sa tingog ni Ginoong Jesucristo o gikan sa usa ka Pariseo. Siya nahimong usa ka tawo nga ginganlan na karon og pastor of pastors. Siya nagadumala sa daghang makasimbahanan. Usa ka Pariseo nahimong pastor. Imposible kay na kaniadto. Ngano man dili man pwede sa usa ka Pariseo nga mahimo nga Kristohanon. Iyang isurrender ang iyang pagka-Pariseo sa dihang siya musulod sa pagtuo diha kang Kristo. Kaya ang mga Pariseo wala magatuo sa pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo. Ang mga Pariseo wala magatuo sa daghan pa nga mga milagro ni Kristo. Apan na ang kamatuoran og nakita kini og diha mi-submit si apostol o si Saulo kaniadto nahimong usa sa mga disipulo kanhi ay Pariseo karon usa na ka pastor para sa buluhaton sa Dios. Ug mao kini ang atong makit-an nga dako nga kalainan, dako nga kausaban. Gani atong makit-an dinhi sa Galatians 11 o Galatians chapter 1 11 to 24. Unsang iyang pag-describe dinhi. Ato ning basahon una, ato ning i-discuss unya taud-taud o human sa atong pagpaminaw nini nga kanta. Apan ato kini nga pagtagaan o panahon, medyo apiki naman ato sa una nga paminawon kining usa ka lawiton. Ato sa nga paminawon kining usa ka lawiton, ang title nini Now I Belong to Jesus. Now I Belong to Jesus. Jesus, my Lord, will love me forever. From him no power of evil can sever. He gave his life to ransom my soul. Now I belong to him. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me, not for the years of time alone, but for eternity. Once I was lost in sin's degradation. Jesus came down to bring me salvation, lifted me up from sorrow and shame. Now I belong to him. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me. Not for the years of time alone, but for eternity. Joy floods my soul, for Jesus has saved me, freed me from sin that long had enslaved me. His precious blood he gave to redeem
Now I belong to Him. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me. Not for the years of time alone, but for eternity. Ang pulong sa Dios. Magapadayon kita sa ato nga tulumanon, ana kita sa Galatia 1 o 11 to 24. Mingon ang pulong sa Dios. Apan ako nagpamatuod kaninyo mga igsoon nga ang maayong balita nga gikawali nako dili sumala sa tao. Akong magwawali karon apan kini nga akong giwali dili sumala sa tao, matud pa ni Pablo. Kaya ako wala midawat ni ini gikan sa tao ni akong gitudluan ni ini apan pinaagi sa pagpadayag ni Hesus Kristo. Og dinhi nato makita ang dako kaayo nga influensya sa usa ka resurrected Christ. Din si Pablo mituo sa iya nga pagkabanaw ug mauna nga sa iyang pagkadungog sa mao nga mga pulong sa usa ka nabanaw nga Kristo ana ang dako gyud nga kalainan nga nabalhin o nahimo sa iyang kinabuhi. Kaniadto manglulutos karon ana nagawali na sa pulong sa Dios. Kay kamo nakadungog mahitungod sa akong pagkinabuhi sa miaging panahon diha sa relihiyon sa mga Hudiyo. Giunsa nga sa walay sukod ako milutos sa iglesia sa Dios og mipatibulaag niini og mipalambo sa relihiyon sa mga Hudiyo labaw kaysa daghan nga akong mga kapariho diha sa akong kaugalingon nga nasod ingon nga mas nang hingapin sa pagkamadasigon sa mga tradisyon sa akong mga amahan. Apan sa diha ang kini gikahimuot sa Dios kinsa mipasahi kanako gikan sa tawguangkan sa akong inahan og mitawag kanako pinaagi sa iyang grasya aron sa pagpadayag sa iyang anak dinhi kanako aron ako siyang mawali taliwala sa mga pagano diha wala ako nakigsabot sa unod og dugo ni mitungas ako sa Jerusalem ngadto kanila nga nahimo ng apostoles una kanako apan ako miadto sa Arabia o mibalik pag-usab ngadto sa Damasco. Unya uman sa tulo ka tuig ako mitungas ngadto sa Jerusalem aron sa pagpakigkita ni Pedro og mipabilin uban kaniya sulod sa 15 ka adlaw. Apan ang uban sa mga apostoles wala ko nakita gawas ni Jacobo nga igsoon sa Ginoo. Karon ang mga butang nga akong gisulat nga na kaninyo tan-awa tubangan sa Dios ako wala nagbakak. Sa pagkahuman ako miadto sa mga dapit sa Syria ug Cilicia. O sa naong dili ilado ngadto sa mga iglesia sa Judea nga diha ni Kristo apan sila nakadungog lamang nga siya nga milutos kanato sa miaging mga panahon karon nagawali sa pagtuo nga kaniadto iyang giguba og sila mihimaya sa Dios dinhi kanako. Kadako gyud sa kausaban ni Pablo no, kaniadto parisiyo nahimo nga pastor og kaniadto dili lang ordinaryo nga parisiyo kun dili naagi lang iyang kaisog sa pagpapriso bisan pa sa pagdagmal ni adto mga tawo nga mibiya sa relihiyon sa mga Judaismo. Apan si Pablo nga nakasabot dili mao kana ang pagbiya kun dili mao kana ang panahon nga siya nagasunod nagatuman sa unsay kamabuton sa Dios gikan sa relihiyon nga Judaismo iyang nakapalagan si Kristo. Mao kanang ato nga dasig unta kanunay kanato sa pagpadayon sa pagpangalagad sa ato nga Dios nga aduna kitay paglaom diha sa kinabuhi nga walay katapusan diha kang Kristo. Karon ang iksunod nato nga pagatan-awon kining usa ka Hudiyo nga nagwali sa mga Hentil. Si Pablo dili lamang usa ka magwawali nga nagwali isip usa ka parisiyo kaniadto na himong pastor kun dili ato makita ano sab dinhi ang iyang pagka-Hudiyo karon siya nagwali sa mga Hentil. Nganong dako man kini og importansya. Atong maibaw-an nga ang mga Hudiyo kaniadto suko gyud kaay sa mga Hentil. Dili sila motugot nga masangyawan sila, na sila makaangkon og kaluwasan. Dili sila motugot nga naay mga katawhan gawas sa mga Hudiyo nga makaadto dito sa gingharian sa langit. Gani ang ilang pagtuo kini mga Hentil apil na taana.
mga sugnod lang dito sa kalayo sa impyerno. Nagapasabot ka na nga ang ilang pagtuo, ang ilang pagtanaw, ang ilang pamati sa mga Hentiles, mao lamang ang ilang pagpuyo. Ni nga kalibutan magmalipayon, human ni aduna ang pag-antos, aduna ang patay, aduna ang kamatayon nga walay katapusan, aduna ang pag-antos, aduna ang grabe nga kasakitan didto sa linaw nga kalayo nga nagahulat sa tanan nga mga wala diha ni Kristo. Umaw ka nang atong makit-an dinhi nga dako kayo nga diferensya sa kinabuhi ni Saul nga nahimo ng Pablo. Usa ka tawo nga naa na karon diha gayon nagasunod kang Kristo. O dili lang kini bahin ni ining Philippians o Galatians chapter 1 verse 11 to 24. Atong basahon kining Acts chapter 22. Dinhi sa mga buhat 22, gipakita ni Ginoong Jesucristo ang iya na usab nga paghinumdom sa giunsa siya pagluwas sa Ginoo. Importante ni nga ato nga pagkatanaon. Dili nato kalimtan ang panahon nga kita gitagaan niya sa grasya sa kaluwasan. Dili nato kalimtan ang panahon nga iya kitang gitagaan sa dako kayo nga pabor pinaagi sa pagbayad sa atong mga kasalanan o kita karon makaangkon sa usa kinabuhi nga hangtod sa kangturan magauban sa ato nga Dios. Og akong basahon dinhi sa Acts 22 og dinhi ako lamang basahon nga gikan sa 1 ngadto sa 21 mingon ang pulong sa Dios. Mga tao, mga igsoon ug mga amahan, paminaw kamo sa akong panalipod nga akong himuon karon nga kaninyo. Og sa diha nga sila nakadungog nga siya misulti diha sa pinulungan nga Hebrewhanon ngadto kanila sila mihilom pagayod og siya nagaingon. Ako sa pagkatinuod usa ka tawo nga Hudeo nahimugso sa Tarso sa kasyudad diha sa Cilicia. Bisan pa ni ana gimatuto dinhi ni ining mga syudad diha sa tiilan ni Gamaliel o gitudluan subay sa hingpit og masibuton ngadto sa Dios sama kaninyong tanan ni ining adlaw. Ug ako milutos ni ining dalana ngadto sa kamatayon nga nagagapos og nagatugyan og mga lalaki ug mga babae ngadto sa mga bilangguan. Sama usab sa gisaksi mahitungod kanako sa labaw nga pari o sa gikan sa kangkinsa usab ako nakadawat og mga sulat ngadto sa mga igsuon o miadto sa Damasco sa pagdala kaniya nga mga ginapos ngadto sa Jerusalem aron silutan. O kini mahitabo nga samtang ako mihimo sa akong panaw og nahiduol ngadto sa Damasco sa hapit na ang kaudtuhon sa kalit dihay midan-ag. Mo ning testimony ni Pablo no. Adunay midan-ag og gikan sa langit nga usa ka masanag nga kahayag palibot kanako. O ako nahulog ngadto sa yuta og nakadungog og usa ka tingog nga nagaingon nga ri kanako, Saul, Saul, nganong ginalutos mo ako? O ako mitubag, kinsa ba ikaw Ginoo? Og siya miingon kanako, ako mao si Jesus sa Nazareth, sa kang kinsa ikaw naglutos. Apan sila mga uban kanako nakakita gayud sa kahayag og nangalisang apan wala sila nakadungog sa tingog niya nga misulti kanako. Og ang miingon, og ako miingon, unsa ang akong buhaton Ginoo? Unsa ang akong buhaton Ginoo? Maayo kayo nga pangutana no? What must I do? Or what thou hast for me, Lord? What do you want me to do? Mao na ang iyang pangutana. Og mauna dinhi og ang Ginoo mingon nga ri kanako, bangon og adto sa Damasco og didto igasulti kanimo ang tanang mga butang nga gikatakda alang kanimo sa pagbuhat. Adunay gitakda na. Kita tanan adunay gitakda nga buluhaton, adunay gitakda nga mga humanunon, adunay gitakda nga mga katawhan, mga lugar nga atong pag-adtuan, katawhan nga atong pag-asyeran, naay gitakda ang Dios. Umaw nga dili kita sumpaki o magsukwahi sa plano sa Ginoo kundi ana ang pagsunod kaniya tungod kay siya Dios nga maoy nagplano ning tanan og ato siya nga daygon pagahimayaon.
Karon ato nga padayonon og miingon dinhi bangon og adto sa Damasco ug didto igasulti kanimo ang tanang mga butang nga gikatakda alang kanimo sa pagbuhat. Og sa diha nga ako dili makakita tungod sa himaya sa mao nga kahayag ako miadto sa Damasco nga giagak pinaagi sa kamot dili uban kanako. O usa ka Ananias, usa ka dibutado nga tao sumala sa balaod nga dunay maayong dungog sa tanang mga Hudiyo nga nahimuyo didto. Miadto ngadto kanako og mitindog og mingon ngari kanako igsuong Saulo, dawatang imong pananaw og sa mga takna ako mihangad ngadto kaniya. Og siya miingon ang Dios sa atong mga amahan nagpili kanimo nga ikaw gayud mahibalo sa iyang kabubuton og makakita sa matarong og makadungog gayod sa tingog sa iyang baba. Kay ikaw mahimong iyang saksi ngadto sa tanang tao sa unsa may imong nakita o nadungog. Og karon nganong nagahulat ikaw tindog og pagpabautismo og mahugasan sa imong mga sala nga magatawag sa ngalan ni Kristo. Ug mao kini ang iyang ginahimo. Og gipadayon niya dinhi ang pagsugilon sa maong nahitabo sa iyang kinabuhi. Mao nga ato nga matan-aw dinhi nga si Pablo kaniadto sa kamagwawali sa mga Hudiyo karon ana ang iyang pagwali ngadto sa mga Hentil. Og siya miadto sa nakalinlain nga mga lugar sa Jerusalem or balik na siya sa Jerusalem pero dito siya sa mga lugar sa Asia Minor, dito pa sa Europa o daghan nga mga lugar o dito siya gipadala gikan sa simbahan sa Antioch, Syria. O mao kini ang ato nga makit-an dinhi nga usa ka tawo nga kaniadto diha nagawali sa mga Hudiyo, nagadumot sa mga Kristohanon karon gani nagawali na ngadto sa mga Hintil. Og ato kana nga padayonon ato una nga paminawon kining sunod nga alawiton, the Lord my wonderful shepherd. He leads me to water still. To me my soul He restoreth. In righteous pathways He leads. He leads me for His own name's sake. So gently leadeth me. My wonderful shepherd, He gently leads me home. My soul He sweetly restoreth to righteousness and peace. Yea, through death's valley of shadow, with Him I shall safely go. The darkness shall not affright me, for Thou art by my side. Thy rod, Thy staff, they comfort me. No ill shall ever betide. My wonderful shepherd, He gently leads me home. A table Thou hast prepared me in presence of
my cup it doth overflow. Goodness and mercy shall follow through all the days of my life, and in God's house will I dwell evermore. In mansions fair will I dwell. The Lord's my wonderful shepherd, He gently leads me home. Ang pulong sa Dios. Magapadayon kita o ang ato nga pagabasahon kining na sa Ephesians chapter 3. Atong padayonon kining bahin sa Ephesians chapter 3 kay dinhi giyang gipakita nga dili lamang siya usa ka manglulutos kaniadto, siya nagalutos man sa mga Kristohanon. Ana gipakita niya karon siya nagatudlo sa mga katawan bahin kang Kristo. Sa naglutos kaniadto sa mga katawan ni Kristo, karon nagatudlo bahin sa maayo nga balita ni Kristo. Ephesians chapter 3:7-9, umingon ang pulong sa Ginoo nga niini ako gihimo nga usa ka alagad sumala sa gasa sa grasya sa Dios nga gihatag ngari kanako pinaagi sa gamahanan nga paglihok sa iyang gahom. Ngani kanako kinsa mao ang ubos pa sa pinakaubos sa tanan nga mga balaan, kini nga grasya gihatag aron ako gayud magwali diha sa mga hentil sa dili masusi nga mga bahandi ni Kristo, o sa paghimo sa tanang mga tao nga makita unsa ang pakigdait sa misteryo nga gikan sa sinugdan sa kalibutan gitaguan diha sa Dios kinsa nahimugna sa tanang mga butang pinaagi ni Jesus Kristo. Ug dinhi nato makitan ang dako kayo nga misteryo diha kang Ginoong Jesucristo nga siya naa makit-an nato nga diha sa kang Pablo sa iyang gihimo nga dako kaayo nga kabalhinan niini ni Saulo ngadto sa usa ka Pablo o karon nagawali na bahin kang Kristo. Ang ato nga makit-an dinhi nga sa dihang siya usa kanhi ay ka mga maglulutos karon usa na ka magwawali para sa mga Kristohanon. Gani ato na makit-an dinhi sa 1 Corinthians. 1 Corinthians, ug dinhi naton itapuson ang ato nga programa karon pinaagi ni ining verse. 1 Corinthians chapter 1. Unang Korinto 1 og dinhi gihisgutan sa 17 ngadto sa 25. 1:17 ngadto sa 25, mingon ang pulong sa Ginoo. Kay si Kristo mipadala kanako, ang Pablo, dili sa pagbaptismo apan sa pagwali sa maayong balita, dili pinaagi sa kaalam sa mga pulong basin ang cross ni Kristo gayud mahimong walay pulos, kay ang pagwali sa cross alang kanila nga nangalaglag binuang apan kanhi kanato nga nangaluwas kini mao ang gahom sa Dios. Kay kinsa nahisulat, akong lumpagon ang kaalam sa maalamon o akong walaon ang salabutan sa mga masinabuton. Hain ang mga maalamon, hain ang iskriba, hain ang tiglantugi nga siya ni ining kalibutana. Wala pa himoa sa Dios nga binuang ang kaalam ni ining kalibutana. O diyan ato makit-an nga si Pablo dinhi padala isip usa ka magwawali sa pulong sa Ginoo, wala siya mag-focus diha sa baptism ko na dili diha sa pagwali o mingon pa dinhi padayon kay human nga diha sa kaalam sa Dios ang kalibutan pinaagi sa kaalam wala miila sa Dios, kini mipahimuot sa Dios mipahimuot sa Dios sa binuang sa pagwali sa pagluwas kanila nga magtuo. Kaya ang mga Hudiyo nagkinahanglan og usa ka ilanan ug ang mga Grego nangita og kaalam apan among giwali si Kristo nga gilansang sa cross ngadto sa mga Hudiyo usa ka kapandulan o ngadto sa mga Grego binuang
ug mao ka nang ato nga makit-an apan among giwali si Kristo nga gilansang sa cross ngadto sa mga Hudiyo usa ka kapandulan o ngadto sa mga Griego binuang apan ngadto kanila nga mga tinawag mga Hudiyo mga Griego si Kristo ang gahom sa Dios o ang kaalam sa Dios tungod kay ang pagkabinuang sa Dios mas maalamon kaysa mga tao ug sa mga maalamon kaysa mga tao ang pagkahuyang sa Dios mas kusgan kay sa mga tao. Ug ato dinhi makita ang unsa ka maayo ang Ginoo diha kang Saul kang himong Pablo o karon usa na kadako nga magwawali diha sa Ginoo. Unsa man ang kalainan, unsa man ang dako nga kausaban sa kinabuhi ni Pablo ato makit-an dinhi dako gyud nga diferensya. Dili lang usa ka pagbalhin sa usa ka kinaiya, dili pagkabalhin sa iyang mga ginabuhat kundi na ang dako nga pagkabalhin sa iyang pagtuo. Ug ang Dios nagahatag nini kang Pablo kay aduna na siya buluhaton. Ug kini nga buluhaton giandam na sa Ginoo kaniya. Ug mausab ka na ang pagsalig nato bisan mga individual, mga tagsa-tagsang Kristohanon. Dili kita kinahanglan pa nga maoy mahimong leader diha o mahimong pastor o unsa ba ka. Basta nga naa kita giluwas na kay Kristo anahon ta ka-active ang ato nga binuhatan diin kana nga pag-aktibo dili tungod sa premyo, dili tungod sa unsay atong madawat kun dili tungod sa gugma sa atong Dios nga mo'y nagluwas kanato. Umaw kana ang ato nga tinguha nga unta magapabilin kini nga kinaiya sa mga katawhan nga naa pa ang gugma ug grasya sa pagpadala diha sa ilang mga suporta uban pa nganha sa buluhaton sa Ginoo. Ug si Pablo nga maoy usa sa recipient niadto nakadawat niini usa ka dako nga pagkapalipay niya ngadto sa mga Kristohanon. Umausab kini sa ato karon. Kung dili man nato kini makit-an ang kadako sa pagbalhin ni Saul ngadto kang Pablo, dili nato ma-appreciate unsa kadako ang kaluwasan usab nga gihatag sa Ginoo dinhi kanato. O dapat nato nga pagtun-an o pagsabton kini nga mga pulong aron anang ato nga pagsunod kaniya ana gyud sigurado ang ato nga pagtuman sa iya nga kabubuton. Magaampo kita. Amahan namo nga langitno, nagapasalamat kami sa imo gyud nga kaayo sa among kinabuhi. Nagapasalamat kami nga ikaw Dios nga labing gamhanan o karon Ginoo nagatuo o nagasalig kami sa imo nga dako nga gugma o grasya para sa imo nga mga katawhan. Nagaampo kami Ginoo nga ikaw padayon niini, tagay kami Ginoo sa imong dako nga panalangin o mga grasya ug sa among pagpadayon Ginoo diha kanimo sa pagsunod kanimo hinaot ikaw lamang ang among mahimaya ug maday. Among giampo, among gitugyan, among ginasalig kanimo kining tanan. Uban ang pagpasalamat pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo, among mangluluwas ug among Ginoo. Amen. Daghang salamat. Pulong sa Mingon si Jesucristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya diha lamang kang Hesukristo nga atong manluluwas o Ginoo. Amen. kapitunan ang
pulong sa Diyos sa